Si Venus, ma'am. Ngi, kakuyaw ni Dudong Pawex. Giapil man daw niya si Venus. Katong silingan na mo, nga siksi kayo. Pasagan ra ba? Bagong Bayan, Maria. Present, ma'am. Dalugdog, Claire. Present, ma'am. Tuloy Lungsod, Kirara. Hello? Absent lagi si Kirara. Absent, ma'am. Ha? Absent si Tuloy Lungsod? Yes, ma'am. Kay wala man diri, ma'am. Sige. Dudong Pawex Jr. Present, ma'am. Dudong Pawex. Pagpulo na, uy. Kudugayan, ilistat ako sa incomplete ba? Ano mo, pagpulo na. Alangan, wala pa man nahuman og tahi ang ako ang pulo kay sa Davao man ko nagpatahi. Kalayo pod. Ano di ay? Wala day manahi ay diri. Naaman. Buot man daw si Maria. Pugupuhon man to ni Papa ako ang pulo. Mga bata, mag-oral recitation ta karon sa science. Yes, ma'am! Wala ba ako ka-study ay? Ikaw ka rin nag-study ka? Wala po, sa ka lang ka-oral ni ma'am. Gani nun, sa ka na, no? Unsa kay oral karon no? Kabalo ka Maria unsa kay oral ni Ma'am karon? Sa daw na si Dudong Pawex. Ako man day pangutanon. Si ma'am day mong pangutanon Dudong Pawex. Unsa yang i-oral? Tama pud Maria no. Ma'am, unsa dito oral karon, ma'am? Ang oral na to karon sa science, how many planets in the solar system? Ay, maorday na ang ipa-oral ni ma'am. Timanan din ako na dayon ang Earth, Sun, Star, ug Moon. How many planets in the solar system? Claire, unsa kay Bisaya anak Claire? Hindi lang po, wala po ko kabalo. Kumutan si ma'am. Ma'am, unsa kay Bisaya ang how many planets in the solar system, ma'am? Ang Bisaya na Maria, pila ka buok ang planeta sa atong kalawakan. Ay, maodi ay na, ma'am. Mao na Maria. Parehas ko na ng Jupiter. Ay, maudi ay na. Ma'am, ako ma'am. Jupiter, ma'am. Very good, Maria. Mga bata, pila man ka buok ang atong mga planeta? Good morning, ma'am. Good morning, mga classmate. Kirara, how many planets daw, Kirara? Ma'am, how many planets, ma'am? 9, ma'am. Very good, Kirara. Lingkod na. Lawang Kirara, uy, maupugani pag-abot ba? Naka-answer man dayon. Alungan, kabalo mang ko. Sige, unsa pa? Ako, ma'am. Si Venus, ma'am. Ngi, kakuyaw ni Dudong Pawex. Giapil man daw niya si Venus. Katong silingan na mo, nga siksi kayo. Pasagan ra ba? Ano ni katawa maka Maria nga tama man? Tawa pa. Di man ko kabalugod. Mauna. Sige, unsa pa? Ma'am, ako ma'am. Siyempre, ma'am, Earth, ato ang Pinoy-anan. Na, uy, wajud ko kay nandong anak ba? Sayang nga, uy, medyo nasunod sa kong utok ba? Tanawa ni si Maria oh. Naka-answer ng Jupiter tungod sa kuha. Very good, dalugdog. Si Maria daw, ma'am. Ikaw, Dudong Pawex ba? Nagpataas ba dahil ko? Sige, Maria, stand up. Ay, kuanday, ma'am. Sun og moon, ma'am. Sun sa buntag, moon sa gabi eh. Unsa naman ka, Maria, uy? Kulang man na. Apilit star ba? Bitaw no. Ma'am, naapaday ko nakalimtan, ma'am. Star po day, ma'am. Ito, balihatan ni Maria, uy. Unsay saan sa buntag, moon sa gabi eh. Napag-star, Maria. Yes, ma'am. Tulo day na akong answer, ma'am, no? Nag-study, magid ko. Sun, moon, og star, Maria, mali. Ay, mali di ay, ma'am. Hala, mali day ko. Ay, gani, wala na akong answer. Sige, unsa pa? Ma'am, ako, ma'am. Sige, unsa man Kirara? Neptune, ma'am, o Uranus, ma'am. Very good, Kirara. Grabe imong answer, Kirara. Giduha pag yun nimo. Naunsa mo, Claire? Maria. Bisubawan ko, Kirara. Ikaw, Claire. Ako kaya kong hilong, oy. Kini si Kirara no, maskin late ba, maka-answer jud. Mao na estudyante nga nag-study gyud. Ako, ma'am. Mars o Pluto. Very good, Dudong Pawex. Kabalo lagi ka sa answer, Dudong Pawex. Taga-itag isabi. Hala nga, nag-study man ko. Sa gyapon, imo na maging answer ang Jupiter ganina. Sige lang, naka-answer. Nabito akong isa ganina. Si Claire, wala kong gano'n naka-answer.
Kasagad ra ka Maria, na-cancer ang taong kog earth do. Sige, unsa pa? Ma'am, Sige, Kirara, stand up. Mercury ma'am. Very good, Kirara. Mga bata, unsay sunod sa Mercury? Niadto gud ko gabi og poblasyon. Sugo ko ni Papa og tambal. Mao ba di ay, nya asa man pud ka na malit tudong pawiks. Sa pharmacy, tapad sa Mercury. Dudong Pawiks, nagtabi naman noon ka diha. Sige, unsay sunod sa Mercury? Ma'am, ako ma'am. Pharmacy. Noon sa kamarya, naghiskot lagi ko namalit kong tambal sa pharmacy, tapad sa Mercury. Pharmacy po di mong gi-answer. Alangan kay ana man si Ma'am Dudong Pawiks nga unsa day sunod sa Mercury. Ana man ka pharmacy. Di pharmacy akong cancer. Pharmacy ka karon, Maria. Wala gi kay study ba? Ang sunod sa Mercury, Maria, is Saturn. Taka lang yun ba?